Ipadakop ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang mga vendors nga nagbubod og dugo sa baboy ngadto sa mga tuna. Sigon ni Duterte nga angay ipadakop ang maong mga mamaligya ay kay wala kini mga konsiderasyon sa pagkonsidera wa niini gikonsidera ngadto sa ang mga dili mukaon og baboy. Kahinumdumang mukabat sa 70 kapin ka mga kilo sa mga tuna ang nasikop ni adtong niaging Sabado, human nasakpan nga gibuburan kini og dugo sa baboy aron presko pa kining tan-awon. Sa bahin sa Davao City Veterinarian's Office, gibutyag ni Meat, Livestock and Fish Division Head Dr. Clarita Teliano nga duha sa mga nadakpang vendors ang nasayrang gipaubos pa sa meat handling seminars. Dugang sa ni Dr. Teliano nga base sa report ni Senior Agriculturist Mona Lisa Rojas ang in charge sa fish inspection nga kaduha na giwarningan ang maong mamaligya ay niadtong Agosto 29 ug niadtong Setyembre 4 diin gipahigayon pa ang dialogue sa vendors ug City Veterinarian's Office. Apan sa ikaduhang inspeksyon niadtong Setyembre 11 nasayrang namaligya gihapon og tuna gibubod sa dugo sa baboy ang mga mamaligya ay. Matud ni Dr. Teliano nga dili na bag-o sa mga vendors ang balaod kalabot sa saktong pagpamaligya ug maong submissive. Ang mga mamaligya ay kay nasayod man sila sa ilang violations.